Mukabat sa 1.4 million ka mga pupil o estudyante ang Gilauman sa Department of Education Region 11 ang magpa-enroll alang sa School Year 2025-2026 sa pag-abli sa klase sa Hunyo ning tuiga sa tibok Davao Region gikan kinder hangtod senior high school. Matud ni Ginelito Dodong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11, anaa sa 739,757 ka mga pupil ang target sa elementarya, 399,769 sa junior high school ug ang uban sa senior high school. We'll be having the early registration sa dili madugay, and then we'll have the Oplan Balik Eskwela which will be culminated by the Brigada Eskwela. Subay sa datos nga natala sa DepEd sa academic year 2024-2025, anaa sa 1,345,342 ang enrolled sa tanang level sa Davao Region. Ang Davao Region adunay 40,663 ka mga teaching personnel ug 3,898 teaching related ug non-teaching staff sa school year 2023-2024. Dugang ni Atilio, andam na ang DepEd sa maabot nga abli klase sa Hunyo. Gipasalig sab sa DepEd Region 11 dunay igong pasilidad ug magtutudlo alang sa school year 2025-2026. Giawhag karon ni Atilio ang mga ginikanan nga ipa-enroll og sayo ang ilang mga anak. 1 week before the opening of classes is the schedule for the enrollment. So nagdagana ning makinarya nato sa pagkakaron, bisan pa man bago lang nato gisirad-an ang school year 24-25, pero hinahinay na pud natong giabrihan ang tuig 25-26. Pinaagi sa early enrollment, makapangandam ang DepEd alang sa mga panginahanglanon sa mga pupil ug estudyante. Ang ato magudin the more the better, because this is an opportunity for the schools to be serving a lot of learners. Ipatuman gihapon ang mga programa sama sa Oplan Balik Eskwela ug Brigada Eskwela. Ang construction sa mga classrooms are ongoing. Ang hiring sa mga teachers are ongoing. Bisan og natay election ban, magpadayon na gyapon na siya after. And then ang uban pang procurement sa mga facilities are also ongoing. Worst case scenario, if ever there is really ballooning of population in some schools, kay dili man gyud tanan, no? In some schools, the DepEd will resort to shifting. Pero kuha na lang na siya, kanang katapusan na gyud na siya nga option as a solution. We're hoping dili na ta moabot din nga lakang as a solution. Subay sa school calendar sa DepEd, June 16, 2025, magsugod ang klase ug mahuman sa March 31, 2026. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.